Sa krus mga igsoon sa ibabaw ni Kristo nakabutang, kini siya mao ang hari sa mga Hudiyo. Sayod mata nga pagkahari ni Kristo, dili kay siya alagaran, dili siya atong dalitan sa atong mga natigom ning kalibutan atong ipadayag kaniyang mapahitason atong kinabuhi. Wa gani magdala dakong gugma alang og tungod kang Kristo. Ang pagkahari ni Kristo maigsuon, sayod ta nga matag usa ka nato adunay mga tahas nga gisangon. Kining maong tahas nagasukad kini sa atong pagtuo diha kang Kristo. Kung atong nadawat nagmatinud-anon ta atong buhaton ang maong tahas kay kini ato manggihimong hari si Kristo sa atong kinabuhi. Himo natong hari si Kristo sa atong isig kaingon. Nga atong pagpangalagad maghatag og kaluwasan sa matag usa kay kini dili man gikan kanato kun dili Dios nun man ang tinguha. Doon na ba'y usa ka bata nga gikan sa tribo. Sa iyang pangidaron nga 8 anyos, minaog siya, ibiya silang balay, aron magkinabuhi. Iyang giingnan niyang mama, nga nagbalik niya, human na siya sa pag-eskwela. Pag-abot niya sa ubos, miadto siya sa usa ka maestro. Niingon siya, "Sir, tabangi taon ko sir nga maka-eskwela." So, miingon ang maestro nga, "Sige, eskwelahon ta ka o niya, uban na lata sa akong balay." Nagpuyo siya sa balay sa maestro, hantod na human siya og eskwela o elementary. Pagka high school, miingon ang maestro nga undang lang sa, kaya na ako makaya. Nya, miundang siya, ibalhin sa glaing balay, ug naghangyo na pud siya nga pa-eskwela og high school. Sa pikas balay, siyang gibalhinan, lisod kay ang trabaho. Usahay kulang ang pagkaon. Muna sa iyang pagpuyo dito, wa madugay, so wa pa siya mag-graduate og high school, nasakit siya. Siya pagkasakit, i-admit siya sa ospital, usa ka doktor may nag-alima kaniya. Nya, sapit na siya maayo, mingon siya sa doktor, "Doktor, sa imuha na lang ko puyo. Tabangi taon ko nga makahuman og eskwela." So, gidawat siya sa doktor, gihimo siya assistant sa opisina, siya tigluto, siya tiglimpyo, tanan, trabaho, isip kasambahay. Nagmalipayin siya kay doktor, maayo man. Nya, nagdamgo siya sa kadlaw, na naghilak daw yung magsuon, apano niya makita iyang inahan. So, mingon siya sa doktor, "Doktor, uli sa kusa ang balay kay nagdamgo ko nga akong mga igsuon naghilak pero na ko makita akong inahan. Muli ko kulang taon basig na unsa na akong inahan." So sa dihang dito ni siya sa tiilan sa bukid, sukatan niya mga silingan ng utana siya, "Kumusta man ako mama?" Mingon mga silingan, "Na, grabe yung mama, matyo na." So gibo niya, bibalik siya sa doktor, gihangyo niya ang doktor nga muuban aron tambalan iyang mama. Di makato ang doktor, dili magid siya anad saka o bukid, apan nakauban siya. Hinay lang lakaw, niingon tong iyang kasambahay nga, "Dok, pasaanon ta na lang ka para madali ta." So sapit na sila maabot, sugatan na po niyang lain silingan, ang utanan na po siya, "Musta man ako mama?" Niingon niya ang iyong masilingan nga, "Wa na, patay na iyong mama." Nakuyapan ang maong kasambahay nya, nakamata siya, dito na silang balay. Ang doktor, pag-abot dito silang balay, ang iyang ina naghigda sa salog. Nya, kining pamilya, wa gyud kalibutan ug unsay pagtuo. Di kabalo mo ampo. Ang doktor may nagpaigo sa tanan, naghatag siksulat aron pag pangayo og donasyon gikan sa ubos ug lansang
og mga tabla aron himuon og lugon. Sa paglubong ang maestro po'y may nag-ampo. Nya paghumana sa naglingkod na silang duha uban ang kasambahay, miingon na yung kasambahay nga, Dok, hinay magug kamulakaw. Paspas paunta ka naabtan paunta ako mama dili unta mamatay. Dito misantop sa una-una sa doktor nga dili magukuan na og lakaw. Unya nausab ang kinabuhi sa doktor. Imbis nga mangandoy siya dakong balay, mangandoy siya mga sakyanan, iyan ang gipapas ang tanan. Nagbulutir siya isip doktor sa mga tribo. So daghan ang itabangan, daghan ang nahatagan niya og panabang, ug daghan pod ang naluwas sa kamatayon. Nausab yang unahuna tungod ni ining usa ka sambahay na nag-ingon, hinay magkamulakaw dok. Maigsoon, nahuman sa pag-eskwela kasambahay, nagbinyo. Unya, daghag mga grasya ang gihatag sa Dios kaniya kay siya buutan man. Sa atong kinabuhi, mga igsoon, siguro, matingala mo nga ano akong istorya ni ninyo. Nini kalibutan na ba? Kisa may atong gihibo nga idulo sa atong kinabuhi. Kisa may nagunit sa atong kaugalingon aron sutaon nato ug unsa may atong gibuhat sa atong isig kaingon. Siguro ang uban naglingkod ra nagpakabusog sa kinabuhi. Gilamahan ang pamilya apan walay pagpanumbaling sa ilang isig kaingon. Mga tao naglisod ng inahlan og tabang. Niining atong pagpaninguhag paningkamot aron atong kahatagan o panabang atong maigsuon, usa ni kabuhat og tahas nga atong gipakahari si Kristo ing kalibutana. Diha sa atong paninguha ug pagpangalagad. Dili sa atong pagkadato nga wa tay gibuhat, sa atong paglingkod nga nagdako la atong tiyan, nanambok ta nga wa tay gihimo. Mao ni pangutana sa atong kaugaling kinabuhi, ako bang gibuhat ang akong buluhaton? Magihatag ka nako sa Dios isip tahas aron pagkahimo niya hari ng kalibutana. Dili kay halad nato sa Dios ang atong mga bahandi, dili. Atong gamito na aron atong ikatabang sa atong isig kaingon. Paninguhag paningkamot aron katabangan ang atong mga kaigsuunan na naglisod. Nya sa atong pagtabang madasig sila ug maangkon usab nila diha sa paninguhag paningkamot ang kaluwasan nga ato usab gipaningkamutan nga maangkon. Paningkamot ta maigsuon. Kini kalibutan kaniadto matingala gud ta nga kana atong kaistorya makita nato sa cellphone. Nga tinuod ba na mahitabo ba na? Pero karon panahon na yano na lang ang makita nato sila. Pero kaniadto di ta makatuo. Tinuod ba gud na makita ba gud nato? Pero nahitabo ang tanan. Adunay mga umabot nga di ta katuuhan pero maabot ang tanan. Matuod pero siguro sa itong panahon di na nato na makita. Makabatanunan siguro ang inyong mga kapuhan. Ang atong mga umaabot nga new generation. Mao na yung makakita na ining tanan. So diha mag-igsoon sa itong paningog paningkamot sa pagpatandag niya ito sa kinabuhi ngo'y katapusan, nagdumala kini sa itong pagpangalaga diha sa Dios. Tinguhaw na ito sa kanunay, ang Diyos magpuyo sa itong kinabuhi. Ang Diyos maghatag o kakuhan sa atong pagpangalagad, diha sa atong panikamot, aron ang kalibutan makadawat sa kaluwasan ni Kristo. Hinaot paunta. Amen.